Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta o maayong hapon sa kanilang tanan sa kalan usab sa pagtulunang PBCN kini karon ang inyong alagad sa kahanginan kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining usa ka taknang tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumala kinin Master Tomas D. Senior kinsa ang nahimong katumanan Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa palalangin sa balaan nga magtutudlo, makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ana kamo makasabot diri kanamo gamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon mga mahal namo nga makigsunan padayon nato nga mabati sa mong subihan sa DYLA. Magsugod kita sa ingon ini nga oras no alas 2 hangtod sa alas 3 sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O aduna ni kini duha ka hugna ang atong pag-alagad kini sa maong subihan. Ang unang hugna alas 12, alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kautuhon nga gidumala kini sa atong executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio kuan sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghelista sa maong pagtulunan sa PBCM. O alang sa kasayuran sa tanan ang mga atong programa mikabat na kini sa 30 city na ka mga radio station nga nasudlan nato pinagi ni mga langitong lamdag sa kinabuhi nga sa tuyog tinguha nga mahibaluan sa mga higala nato ang doktrina o ang baruganan sa pagtulon ang PBCM nga niya nakita nagbarog sa katulong panahon sa pagpangalagad ya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ubusa gihangyo kong tanan sa atong mga mahiligon sa pagsunod sa mga kanang sa mga programa sa pinagi sa Bible. Musag imbitar ko kamo sa pagpamati sa pagsunod o sa pagmonitor sa mga programa. O sa pagkupungusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan kini sa atong chapter sa Visayas area sa atong chapter President Chupilio Sibilia uban sa yang Mrs. sa kang Mamalita Sibilia. O giman sa tatong mga kaigsunan no sa tudapit sa Bugo atulan ning kanang pang generalize nga pang mention nila ni si brother ni Bintulan no Junilo Bintulan og ni brother Binberto Inot ug sa mga membro diya nga tanan sa mga branch mayong hapon kaninyong tanan og diya sa wireless tipulo nila ni Sister Ivy og ni Sister Janice Valenzuela mayong hapon og niman sa konsolasyon ni brother Luciano Panta ug kang Sister Lucy Panta ug sa Cordoba nila ni Brother Duroy may hapon nila ni Brother Nazar Guardiana sa may Mandawi sa kumusta kanimo gyapon di Brad o yung sa tanan dito labi na dito sa Bohol sa atong chapter nila ni Brother Divino ug ni Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diya nga tanan. O yung man usab dito sa atong main office sa atong labay na diha sa atong executive at the same time atong chief minister sa mga pagtulunan sa PBCN si Reverend Sally Eugenio uban sa kapikas niya si Madam Gaga Eugenio uban sa mga kaigsuonan nato nga tanan diha nga mga ministro o ebangelista sa mga pagtulunan. May ngapon kaninyo mga kaigsuonan o sa tanan labi na dito sa gawas sa nasod sa Estados Unidos sa atong mga kaigsunan diya nga tanan nila ni brother Nicky o Nicodemus Nicky Remias may ngapon kanimo diya brad o may buntag o nila ni brother TC Pulihat no o ginguma ni brother sister
Sister TC Kuliat ug ni Sister Lily Patterson sa mga dapit maayong hapon niyo o may buntag kung kumusta kamo karon nining higayuna. O ani hayatag ko sa lain nga alagad magapangmusta usab siya nga na kani. Kumusta og mayong hapon usab kanang tanan kinausab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio sa samang pagkaagi gapon makikuban gapon kaninyo sulod sa usa ka oras no magsugod kita alas 2 ngadto sa alas 3 og kining pagtulunan sa PBCM pinanguluhan kini sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. ug siya ang pangulo nining maong pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. O ako na lang mga pagpangumusta no, general na lang sa tanan nga mga kaisunan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, bisan pa sa gawas sa nasod, kumusta kaninyo? Og ilabi na usab sa nagpatalingog ug naglantaw sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan no? Ilabi na usab diha sa pagpatalingog usab karon ni Ili Boy Dikdikan diha sa Millanilla. I hope nga nagsunod ka, Ili Boy Dikdikan. Huwag amon mang natubag ang katong imong mga pangutana, nga doon na pagyoy among ipasupot nga mga tubag hapon, kalabot gihapon sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Sanglit, ang amo ang prinsipyo ug baruganan dinhi sa Espiritu Santo, nga wala nay pagbalik sa atong Ginoong Kristo, bisan pa sa paghukom. Kung kana gilauman man sa magkalain nga mga Bible scholar o gilauman man sa mga nagkainlain yung mga reliyon sama sa Baptist, Pentecostal, Miracle Crusade, Iglesia ni Cristo o Romano Katoliko o uban pa nga mga reliyon. Kung ila man gilauman nga mubalik pas Kristo, kami moingon nga wala na kana, dili na kana matuman, tungod ka ang Biblia, dunay mga butang nga nagakahitabo na o wala pa pod mahitabo. Mao kana karon ang kanang mga sitas nga ilahang gigamit sama pananglitan ang Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 o 28 nga mobalik daw si Kristo sa ikaduha ato na kanang natubag nga ang unang pagbalik mao katong iyang pagpakatao katong iyang pagtungha ang iyang pagtungha mao katong una ang pagpakatao ni Kristo ug ang iyang ikaduhang pagtungha kay gikan siya nagpakamatay, nabanhaw siya, mautong nitungha siya mo na ang tubag sa Hebrehanon kapitulo 2, bersikulo 27 o 28. Unya usab, ang gipasupot usab ni Ili Boy Dikdikan, ang Juan kapitulo 14, bersikulo 18 o 19, nga matod pa usab ni Kristo, nga dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo, ang anong nailo ang mga apostoles, ang giadrisan na mga apostoles, way labot ang mga reliyon karon bisan pa ang mga taos tibuok kalibutan, way labot ana. Kanang Juan 14, versikulo 18-19. Address kana sa mga tinun-an, nga matod pa ni Kristo, dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo, nganong nangailo ang mga apostol, tungod kay si Kristo nagpakamatay na ng tungura, motong ang mga tinun-an, itawag sila og mga ilo. Unya ning balik ang atong Ginoong Kristo sa tulo ka adlaw nabanhaw siya mao kana ang nahitabo niya ng Juan kapitulo 14 bersikulo 18 ug 19. Unya niadtong Domingo itubag usab namo ni Brad Samuel nga ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo dili madugay. Ug kana mabasa kana sa Pinadayag 22 bersikulo 12 kama 20 o sa Pinadayag 22 bersikulo 6 ug 8 o ang pagbalik usab ni Kristo sa Mateo 24:27 moabot si Kristo dili madugay gipakasama og kilat o gipakasama usab og kawatan. Natubag na kana nato nga wala nay pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo kaya kanang giingon nga dili madugay ang gipasabot niya na nga moabot ang atong Ginoong Kristo sa dili madugay mao kanang tubag sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 23 nga unsa man ang sukod sa pag-abot sa anak sa tao matod pa sa Biblia kay ang tubag na aras Biblia dili ta magkuan baka na bang kinibong ubang ko mga pastor manggod no magbutbuot og ila ako tamong pasidan ang mga pastor o nagbasa sa Biblia ayaw ninyong tubaga og wala diha sa Biblia kinahanglan ko manubag mo kinang daara pod ang rason sa Biblia.
Mao kana ang prinsipyo sa pagtulunan sa PBCA mga ministro. Ang tubag na aras Mateo Kapitulo 10, versikulo 23, na nang pinadayag 22, versikulo 12 ug kama 20 ug pinadayag 22, versikulo 6 ug 8 ug Mateo 24:27 nga maabot ang anak sa tao sama sa kawatan ug kilat. Ang tubag naara diha sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 23 nga ang sukod sa pag-abot sa anak sa tao asa dili pa malukop nila glibot ang lungsod sa Israel, ang anak sa tao mahiabot na. Mao na ang tubag diha. Wa may diha nagbutbuot og tubag kundi ang tubag naara pod sa Biblia. Ug kana na sang paghukom. Kanang paghukom ni Kristo wa gapoy mahitabo na ana ngano man. Kay primero ang amahan nag-ingon nga siya mao maghukom. Sa ikaduha natong pagbasa na pod, ato na pong patalinghugan nga ang amahan nagbalibad nga ang paghukom iya gitugyan ngadto siyang anak. Pagkahuman na po dito sa anak, gibalik na po sa anak ngadto na po sa amahan. Balibad gapon ang amahan hangtod gibalik na po ang sa amahan dito kang Kristo. Mato ni balibad si Kristo nga matud pa ni Kristo, wa ko manhis kalibutan aron akong hukman ang kalibutan ko dili. Ni anhi ko sa kalibutan aron nga ang kalibutan mamaluwas. Mao kana ang misyon ni Kristo. Karon kinsa ba ang gitudlo ni Kristo nga mao maghukom? Naman ka na mabasa man nato na sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 1 o sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 10. Nga ang gitudlo ni Kristo nga may maghukom sa kalibutan kung doon na may paghukom nga may tabo sa kalibutan. Basahan ninyo mga pastor, mga ministro, mga diakono, mga pari o Catholic Petipender ang tubag na arga po sa Biblia. Kinsa ang gitudlo ni Kristo nga maghukom sa kalibutan, mao ang Espiritu Santo. Basaha ang Juan Kapitulo 16, versikulo 7 ngadto sa 10. Naara tubag diha. Ang nakadiferensya man gud sa ubang mga nagbasa sa Biblia, pagka nakabasa og paghukom, si Kristo mohukom sa mga patay, diretso dayon sila konklusyon, hunong dayon. Hoy, mga pastor, dili ang Biblia gilansang lang sa usa ka sitas. Dili lang kay ang Biblia gilansang sa usa ka sitas. Kinahanglan kung magbasa mo sa Biblia, kinahanglan nga inyohang basahon. Unsa bay gipakita sa Biblia? Brad Sam, mayo ato sang kanuning Biblia. Ang Biblia ba pwede ba nga ang Biblia diha ra? Diha ra ka mo basa sa maong sitas? Basa ra gud Brad Sam ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 9. Unsa ba ang sistema kung magbasa sa Biblia? Maning ato na ipadayag ngadto sa mga nagbasa sa Biblia usab. Unsa ang sistema o patakaran sa Biblia kung magbasa ta sa Biblia? Unsa ba paagi sumala sa Biblia, Brad Sams? Ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 9. Unsa ba gipakita sa Biblia? Basahon ta ang nakasulat sa Biblia, Brad Cesar, kung unsa ang mga paagi o patakaran sa pagbasa lugar nimo sa Biblia. No? Sa 2:9 sa kanang ikaduhang Timoteo gingon ang maayong balita nga tungod niini ako nagaantos karon matud pa ni Pablo og nahimong ginapos ingog kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos mo sa ang Biblia kay mao ni ang pulong sa Dios Brad Cesar nga gitumbok o kini nga gitug-an ni Pablo nga kini dili ginapos sa to pa bahin-bahinon o dili kita mo ungot lang sa usa ka sitas o usa ka bersikulo. Karon usa pa ang dugang atong makita kung magbasa tas Biblia. Naa diri sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 15 nga ang Biblia nga atong magabasahon kining bugna. Unsa bay gipakita dinhi kung magbasa tas Biblia? Nag-ingon. Magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamut-an sa Dios, usa ka magbubuhat nga walay igak kaulaw, may balo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Kinahanglan kung magbasa tas Biblia dinhi madyutay dito, madyutay dili pwede nga mopundo lang ka sa kasitas. Kinahanglan nga imong bahin-bahinon ang kasulatan. Naabay sa Biblia, Brad Sam, nga kung magbasa ta sa Biblia dinhi madyutay dito, madyutay para
Mao ka na ang sistema sa kung kita magbasa sa Biblia, may tingali mo basa Brad Sam, ang Isaias Sir, 28. nakasulat sa Isaias, no, sa iyang kapitulo 28, versikulo 13, tama na to sa versikulo 13 nga nagpamatuod ni nga kung magbasa tas Biblia dili pwede nga usa lang ka Sitas. sitas o usa lang ka teksto nga tong gamiton diha na ta bastante na nga naman tungod kay ang gitudlo sa Biblia kay di man ginapos ang paagi sa pagpahayag sa Biblia yutay didto usab saon ko ang prueba sa Mateo kapitulo 28 versikulo 10 Isaias. unya kama di 13 sa basahon sa Isaias gingon kay kini mo ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda, inhi madyutay, didto madyutay, o nya tungod ini matutpas bersikulo 13 ingon ang pulong niyo ba alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid, inhi madyutay idto madyutay aron sila mangadto og mga hayang kining palid sa Biblia og mga bali og hingbalugungan og hingdakpan mo na ang paagi lugar sa pagbasa sa Biblia mga manamo nga mga Dili ka mo stop lang ka sa usa ka bersikulo, usa ka sitas. Dili ingon ana, iliboy dikdikan. Kinanglan nga imuhang basahon og unsa gid pero unsa man lagi usaragod ang magtutudlo sa kamatuoran ang Espiritu Santo raman. Unya kay ang Espiritu Santo ni aman dinhis pagtulon sa PBCM. Mo nga nagkasayop ang ubang mga pastor, mga ubang mga reliyon sa pagsabot sa Biblia. Kay gani pa man sa Biblia Brad Sam, kung atong dugangan, dili sad pwede nga ang Biblia imo sang dugangan. Oo, kung sabi ato mabasa dinhis pinadiyag kapitulo 22 bersikulo 18 nag-ingon. Akong pasidan-an ang tanang magpatalinghog sa mga pulong sa propesya niining basahona. Kung adunay magadugang niining bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. So dili pwedeng dugangan nimo. Kinanglan nga ang tubag na aras Biblia dili kay kuhaon nimo sa imong kaugalingon og sa imong kaugalingon nimo nga pagsabot. Ang tubag na aras Biblia sa PBCM nga mga ministro sa PBCM dili ninyo kami mapaninglan kay ang tanang mga tubag naa mabasa sa Biblia na naa pa bay dugang prueba Brad Sam may tong mo basahon nga di gud pwede nga dugangan ang Biblia Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2 Brad Sam aron atong ihatag hapon ang dugang prueba nga dili gud pwede nga ang tao nga magbasa sa Biblia nga iyang dugangan iyang bang kagulingon niya pagsabot ba na ba Brad Sam Deuteronomio 4 bersikulo 2 aniya Brad Cesar basahon ta ang dugang prueba nga kung magbasa tas Biblia dili pwede na to kuan dili po na to dugangan kay violation kana sumala sa gihatag nga paghulagway sa Biblia niya 4:2 sa Deuteronomio inyong patalinghugan mga kaigsunan dili ka magadugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo matud patugon lugar ni Moises nga matud pa dili ka mo magdugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo ni pagkukunhuran ninyo kini aron pagabantayan ninyo ang mga sugo ni Jehova nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo busa dili gyud pwede gyud nga magdugang imong pagkunhuran Brad Cesar lipod kunhuran sab nga dugangan. Oo. Dugang pang prueba Brad Sam sa Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 nag-ingon. Mao kini ang giingon ni Jehova. Tindog sa sawang sa balay ni Jehova ug sumulti ka sa tanang mga syudad sa Huda nga nanganhi aron sa pag-ampo sulod sa balay ni Jehova ang tanang mga pulong nga gisugo ko kanimo nga isulti kanila ayaw pagkuhae bisan usa ka pulong. So dili gyud pwede dugangan ang nakasulat sa Biblia, di sad pwedeng kuhaan. Ingon ana ang nakalatid sa balaan nga kasulatan. Karon kung magpamatuod mi sa pag-abot sa anak sa tao, naa ang tubag sa Biblia, dili mi sama sa uban nga maingon si Kristo mo maghukom. Kay nabasa
namo. Oy, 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 oy. Wa day mo kay balo sa gibasa namo. Nga dinhi madyutay nya dili sad pwede nga stop lang ka. Sa usa lang kas bersikulo usa ka sitas. Kinanglan nga imong bahin-bahinon ang balaan nga kasulatan. Naran tubag diha ni ana. Kusayon ana ang prinsipyo sa mga ministro sa pagtulod na PBCM ilabi na usab sa langit doon nga magtutudlo divine master tubas iyo inyo senyor nga kining kaalam nga among nabatunan dili gikan sa among kaugalingong hunahuna kundi gikan sa Espiritu Santo ludon man ang tao di man ang tao motuo naara ninyo kay para kanamo kami sa among kaugalingon gagmay rami grado, elementary rami, pero nga naman nga nasabta na mo ang mga nakasulat sa Biblia. Tungod sa Espiritu Santo nga naghatag ug lamdag diha sa nahuna sa mga ministro. Dili po tanang ministro nga gitagaan sa ana nga kaalam kana apoy mga ministro nga lama-lama pod ba? Manubra ang sulti, makuhaan pod ang sulti. Ingon ana, di man kumo kay nagbasa ka sa Biblia na husto ka na. Karon Brad ni ata Brad Sam sa dugang natong pagpakita gihapon naay sila gigamit Brad Sam kining nakasulat sa Mateo 25 basa Brad Sam ang Mateo 25 bersikulo 31 ug 34 nga ang atong Ginoong Hesukristo daw mo lingkod daw diha sa iyang mahimayong trono. Unya ang atong Ginoong Kristo kuno magpili sa iya mga karnero diya sa tuog wala nya mao na nga ilang gipakita nga pag-abot daw kuno sa atong Ginoong Kristo magpili daw og mga tao ang uban naa sa tuo ang uban naa sa wala na ila ra ba gyud nang gigamit Brad Sam sa mga pastor nga sila kuno na ang gipili ni Kristo sila daw ang mga karnero. Kana kunong wala kuno masakop sa ilang iglesia mao kuno na ang mga kading mao ka na ang inyong sinabta mga pastor be atong ipaliwanag ang balaan kasulatan unsa ba ang mga nakasulat Badsam sa Mateo 25 bersikulo 31 ilahos pagbasa Badsam sa 34 aron atong itagud-taguron kini ngadto sa mga nagbasa sa Biblia ug kinsay na husto ug kinsay na sayop. Asabra siya. Adi abra si Sar basahon ta kining imo nga Sitar nako. ingon nga gisitar nga sitas no nga mao po ni gibasihan usab sa mga kanang ubang mga pagtulunan no ubang relihiyon nga nagbase usab sila niini nga kanang paghatag og pahayag ni Kristo niya 25 sa Mateo bersikulo 31 hantod sa 34. 34 gingon o iniabot sa anak sa tao, diha sa iyang himaya, ug sa tanang mga manulunda uban kaniya, siya mulingkod, diha siyang mahimayaong trono, muni ang ilang gilauman usab. Ug sa iyang atubangan, pagkatapukon ang tanang kanasuran, ug iyang pagalainon, ang usagikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop, nga magalain, sa mga karnero gikan sa mga kanding ug ang mga karnero iyang pinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding ana sa iyang wala ug ang hari nagaingon kanila diha sa iyang tuo umari kamo mga dinaig sa akong amahan panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Oni ang ilaw sa Ilaha nga gigamit Brad Sam. Gigamit nga matud pa nila nga pud lagi nga naghuwat-huwat. Abot daw sa anak sa tao. Naghuwat-huwat sila nga moabot gyud daw ang anak sa tao nga mao ang atong Ginoong Hesus Oo, Kristo. nya pilion kuno ang ilang panlitag sa badista ka. Sila gyud kuno mo ipilion kay sila kuno ang mga karnero ug ato bugas sa iglesia ni Kristo. Ang pud sila nga sila po'y pilion hindi abot sa anak sa tao sa adlaw day paghukom. Ato sa kasabaptis mao gahapon. Mato sa kasbut nagin mao gahapon, mato kas jail mao gahapon. Unya og mato sa ka sa mga sabadista og sa mga aglipay sila gahapon na ang pangutana. Kinsa magitinuod ninyo oy? Pulos man mo angkon. Pataka man ni mga tawhana in tao no, pura buyag ni mga
Ambot ang mga tao mutuo masabani pero niya ang Biblia may atong patalinghugan. Dili ng mga baba ni mga pastor nga nasayop kamo na nga mga karnero nga pilion nga kinsa may tinuod ninyo nga 4,000 kapin ka reliyon pulos nagkangkon nga kamoy pilion. Kamo ang mga karnero nga pilion sa atong Hesukristo sa pag-abot sa anak sa tao. Unay giingon nangasayop yun mo doy. Ha? Nangasayop yun mo doy. Pasayloa lang yun may nga mudako ni tingog. Ni Brad Cesar kay ngano nahibawom ko kung nasayop ko na inyong pagsabot God. Dili taon kamo kay tugutan tag kamo. Bikin sa may tinuod ang Katoliko mao'y pilion. Ang Sabadista mao'y pilion niya nagkontrahe man eh. Ang Bunagin, Saksi ni Jehovah, mga Baptist, Pentecostal, Miracle Crusade, pulos man ni nag-angkon nga sila ang pilion nga mga karnero. Kinsa man ni tinuod ninyo Mao'y balikan. nga may balikan ni Kristo. Oy, pagtarong taon mo oy. Mao bitaw nga kining among pagtulunan giingon mga langitlong lamdag sa kinabuhi kay dinhi ninyo mabatian ang mga lamdag sa kinabuhi nga hustong paghubad sa Biblia. Dili ni panghambog. Kung musupak man mo, gitagaan na mo sa number until karon wa gyoy nag-text na mo. Nga, ay sayop na Brad Cesar ng imong gisulti, sayop na Brad Samuel ng inyong paghubad sa Biblia. Wa man. Meaning to say, nga agree mo sa mo ang mga pahayag din ni sa maong istasyonan sa DYLE. Ngano di man mo mag-text be? Og nasayo pa me. Malipay mi mga higala magkaigsuuna. Kamo mga pastor, hagiton ta mo. Malipay mi nga mo reply og mo response mo sa among hagit. Sayop ba ang amo ang paghubad ni anang maong mga bersikulos Biblia? Nga among sita dinhi sa maong istasyonan. Sige mo kangkon nga kamo ang mga karnero nga gipili ni Kristo. Kinsa may tinuod ninyo? Nga maglalis manggaling mo. Ang tinuod nga pagkasulti na Brad Cesar, wala gina sila tinuod bisan kinsa nila. Mao na. Ano man? Tungod kay sila man sila naglaom man sila nga sila balikan po. Puro sila naglaom pero ang labing tinuod kung saan pagbalik ni Kristo nga ang ilang gilauman mo balik dugay namang nakabalik. Ato man Diba? tunan batsam karon ni Atong ata. mga nagtuon niya atong miagi pa natong pagtuon ato nang gipamatud-an kani nga si Kristo dili na gyud siya makita pa kay kung makita pa siya pag-usab nagpasabot nga mubalik siya kay ang di man pwede nga mubalik siya unya di siya makitaan Kaya ang Biblia pagtugon niya nga batsam. gingon nga dili na mo makakita kanako pag-usab nagpasabot nga di na gyud siya mubalik. Oh. Wala mo kahibalo mga higala nga ang Biblia dili sayon. Ha? Mga sambingay kini ang uban mga higala o mga kaigsuonan. Naa ba kitay prueba nga ang Biblia gyud no? Mga sambingay kini nga lisod kini sabton ug wa kay langit don nga magtutudlo nga maoy magtudlo. Ha? Basahon nato ang Ezekiel, Pratsam, ang Ezekiel 17 versikulo 1 ug 2 Pratsam. Sayon bala ni Biblia sabton? Oy, pamina mo mga pastor. Basahon ko ang Ezekiel sa iyang kapitulo Ezekiel 17:1 ug 2. Ingon din niyo pagkapahayag. Ug ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon. Anak sa tao magpagula ka sa usa ka tigmo. Ug magsulti ka sa usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. Busa ang pagsulti di ay itugot o gisugo ka na nga ipasulti ka magpagwag ipakasamag tugo niya nga magpagwawas ka magpagula daw kag usa ka tigmo unya magsulti ka daw usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. So dili gyud nato ingnon nga sayon lang sabton ng Biblia. Kay bisan gani si Kristo sa iyang baba manghigala. Pasahon ko ang San Mateo sa iyang kapitulo 13 versikulo 34 unsay pahayag sa atong Ginoong Hesukristo nagiyon. Kining tanan gipamulong ni Hesus ngadto sa mga panon sa katawhan. Pinaagig mga sambingay o wala gayoy siya gikasugilon kanila nga dili pinaagig mga sambingay.
Dili sayon mga pastor in taon na Biblia oy. Unya angkon-angkon lang na ninyo nga inig-abot sa anak sa tao. Mupili si Kristo sa Sabadista, mupili si Kristo sa Katoliko, mupili si Kristo sa born again, mupili si Kristo sa kaningating Baptist, mupili si Kristo sa mga saksi ni Jehova. Uy, kisa may piliyon gud ninyo gyud. Maglibog man lang ta ni mga tawhanan in taon ang mga membro motuo ra po taon. Ug unsa isulti sa ilahang mga pastor, mga ministro, ug mga pare ug uban pa. Dili taon mo kamo mo pilion oy. Dili kamo maibot pasabot ni ana. Be ni ata sa pagtuon sa Biblia. Ni ata ang gingon manggod Brad Sam, nga nig-abot sa anak sa tao, matud pa, mulingkod si Kristo diya sa mahimayaong trono. Nig-abot pa ni Kristo ba? Unya, magpili dayon siya sa mga karnero, ang iyang gipili nga karnero, nastoo. Unya, ang uban nga gipili, na po'y gipili, ibutang po sa wala. Dili man na literal nga tuong kamot, walang kamot, dili man na, kaysa bingay lagi. Yang uban nga literalon man nila. Unya dayon ang hari moingon. Kanila diha sa tuo, katong mga karnero, umari kamo. O mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian, nga gitagan na, alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Giangkon dayon ni sa mga laing na relihiyon. Kami na, wa mo mauwaw. Ug sure mo oy, kisa may tinuod ninyo. Nga pulos man mo si kangkon nga kamo ang pilion nga kay naa mo tuo kamo makarnero. Oy, pag sure ba taon mo do. Bera niya Brad Sam. Kay mulingkod man si Kristo. Pag abot ni Kristo mulingkod man siya sa mahimayaong trono. Nakalingkod na ba Kristo Brad Sam kay ugwa pa kalingkod si Kristo sa mahimayong trono, meaning to say nga wa pa kaabot. Di ba klaro Brad Sam? Tinod ko na ba si Sam? Kay ugwa pa kalingkod si Kristo sa iyang trono, uban sa iyang mga manlunda, wa pa kaabot ang anak sa tao. Pero nakalingkod na, meaning to say nga nahiabot na diay. Nabay prueba Brad Sam nga si Kristo nakalingkod na yun sa mahimayong trono Brad Sam. Mayo tingali mo basahon Brad Sam ang unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 21 o 23. Muna inyo ang patalingugan mga pastor, oy. Naratubas Biblia, niligay ang kunang lami. Kami na ang mga karnero nga gipili ni Kristo. Pag sure mo diya, oy. Diyos man ninyo pag pamatuod ka kamo na. Kanang reliyon, pulos mangkon, anak, kamo ba na? Pataka naman mo. Karon niya, nakalingkod na ba si Kristo sa mayamang trono? Kaya pa kalingkod. Pa kaabot ang anak sa tao. Pero nakalingkod na gani si Kristo sa mahimayaong trono dito sa langit. Meaning to say, nga nakaabot na Kristo. Nakalingkod na ba si Kristo sa iyang trono, Brad Sam? Sumalas Biblia? Unang Pedro. Anya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas sa unang Pedro. Kapitulo 3. Sa iyang Kapitulo 3, versikulo 21 ngantos 23. hangtod sa 23 ang atong Basahon. basahon. Sige. 20 Kapitulo 3. Ikaduhang Pedro. Unang Pedro. Isa, mao ba na? niya Brad Cesar, basahon ta ning gingon mo nga kanang Unang sitas, Pedro, no? Kapitulo Sa 3. unang Pedro sa versikulo 21 ngadtos hangtod 23. sa 22 suman Sige daw. nya atong basahon. 22. Sige. Matod pa din sa sugod ta sa versikulo 21. 21. Sige. Agighulad nini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon iliingon nga paglugod sa buling ikan sa lawas kun diliingon nga pangamuyo diya sa atubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. 22. Dingon nga miadto sa langit ug anaa karon sa tuo sa Dios nga kaniya na ilalom ang mga manulunda ug mga langitnong kamanduan ug kagahuman busa sa atong nabasa Brad Cesar nga miadto siya sa langit. tuwa siya sa langit nagalingkod Aron aron matud pa sa atong natagad karon
Miadto sa langit og ana Adto siya karon langit, sa karon- tuo sa naa Dios. karon siya sa tuo sa Dios. Uban sa iyang mga pag-adto, manulunda. uban pagyud na Brad Cesar sa mga manulunda nga nailalom bisa pang manulunda kaniya nailalom kaniya ug Sa langit nun, ang mga langit nung kamanduan ug kagahuman. basa Brad Sam, pagkuan Brad Sam, ang sumpay sa Kulusas kapitulo 3 bersikulo Ya, 1 sa- og nakalingkod na ba siya sa Niyabar siya. tuo sa Dios kay ang atong gibasa atong gibasa permero Brad Sam, sakas Kristo sa langit. Ha? Oh. O uban sa Dios. Sa tuo sa Dios. Oh, karon ang pangutana sa pagsaka ni Kristo dito sa langit, dito sa Dios kibali sa tuong kamot sa Dios. Nakalingkod na ba si Kristo dito? Kolosas Siguro gyud Tres, Cesar nga pagsaka niya sa langit ang tumong aron sa paglingkod na gyud sa tuo sa Dios niya. Basahon ko ang nakasulat sa Kolosas sa iyang kapitulo Tres. 3 mga Uno. kagalaan, mga kaigsunan, 3:1 ang atong basahon mga malnamo nga mga kaigsunan no ingon niini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Kuno galing gibanhaw man kamo uban kang Kristo, Oh, nan pangitaan ninyo ang mga butang oh. nga anaa sa itaas diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Galingkod. Na ano man lagi mga pastor nga pag-abot sa anak sa tao uban sa manulunda mulingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Na ano man lagi na nya maingon ba mo wa pag-abot? Tuan na dias langit. Laruhay tao na ninyo mga Usa- pastor. Oy, Kiyas ilang gingon nga ang tumong nga nagwat-wat siya kay wa pa daw man nakaabot si Kristo kay wa pa gud kalingkod. Pero Pilion pa ang lagi sila Biblia, daw. ang Biblia tuan na sa langit nakalingkod na sa tuo sa Dios. sa Dios. Iba ka na. Diya sa mahimayong trono. Klaro itong gibasa. Nga ang gibasan, primero ang Mateo 25:31 nga 34, nga moabot ang anak sa tao. Mulingkod siya sa mahimayaong trono. Unya, magpili dayon siya sa mga karniro, tuo o wala. Unya, atong tagod-tagod. Si Kristo ba'y nakalingkod na diha sa mayaong trono, diha sa langit? Humana! Noon sa pamainyong paboton, mga pastor, nga kamoy pilion nga karniro, ibutang mo sa tuo. Unya ang kuan nga tos wala ang mga kanding. Pagklaro taon na inyong tinudloan, oy, kining amo prangka-prangka ni ba? Dili ni amo ligoy-ligoy ba? Prangka-prangka ta. Ha? Karon, diya. Kay nakalingkod naman, susulbad na. Ari na putas pagpili. Sulbad na, niyan sa putas pagpili. Ha? Nga mulingkod man siya sa mayang trono. Kung wala pa bagyod may tabo nga Doon na pabaydugang pruiba bradsam nga si Kristo nakalingkod gyud sa iyang mahimayong trono. Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 2. Dugangan pa natong sitas bradsam ka. Noon sa manggod ni mga pastora mga di man ni taon kamo mo pilion taon oy. Pataka raman taon mo oy. Na Cesar Hindi maglabad na itong ulo ni mga tawhanan eh. Gihiluan nila ang mga tao, gilimbungan nila ang mga tao pagtundos Biblia. Basa bradsam. Abra Cesar basahon ta ang gingon mo. Dugang nga, pruiba. tas dugang pruiba. Kung nakalingkod bagyod. 12 Hebrehanon siyang kapitulo 12. Versikulo Dos. 2. Okay. Nga magatutok kang Hesus. Nga mo ang mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan niadto sa cross na walay pagsapayan sa makauulaw niini karon nagalingkod siya Oh, diha sa tuo sa trono agoy. Dios. Pastor, Nasto sa trono sa Dios. na naman lagi nakalingkod ng Yes Kristo lagi pag-abot sa anak sa tao, mulingkod musaka sa langit, mulingkod sa tuo sa Dios. Nahitabo na ba ni pastor? Nahitabo na sumala sa nabasa sa Biblia. Nga ano mingonon mo wa pa kabalik sa Kristo. Kay unyara kay piliun mo, dadun mo dito sa langit. Klaro mo oy. Mahaybad sa ta ni mga tawanan eh. Hoy, limbungin ninyo ang mga tao. Ayaw lang may mga ministro sa pagtulong sa BBCM. Kay real ang nagtudlo na mo. Ang Holy Spirit man nagtudlo na mo.
Walay lain mo amo ang magtutudlo. Divine Master to bas iyuhin yung Senyor. Be pangita ko na mo nagbasa sa Biblia, sama ba sa among mga katarungan? Nagibuhat na mo din Di mo makakita na. Kay pattern ng tanang mga pastor, mga pari, mga katolik, pattern na ilang pagsabot sa Biblia. Dili in taon ka mo mga karniruha, oy. Pataka naman mo. Pero ni atas pagpilis karniro, Brad Sam, kining tuo og wala. Literal ba ni nga tuo yung kamot? Literal ba ni nga wala yun ka kamot? Ang Biblia may atong patubagon. Dili na inyong ba. High blood ta usahay ni mga tawhana lagi kay allergic mga kubrad sa na ani bitaw mga bakakon nga mga pastor. Dilimbungan nila mga tao aron mag-adto mo sa mga impierno. Kay Brad Sam, basa ang Ezekiel 34 versikulo 31. Unsa ba kining karniro? Literal ba ni nga upat ang tiil, Brad Sam? Biblia mo'y ato ang patubagon. Literal ba ni nga upat ang tiil nga karniro nga naisungay? Sige. Brasisar, basahon ta ang Biblia, Brasisar, kay mo niya atong basihanan. Pasikarana na to. Biblia ang mutubag. Aron makuha na to ang buot ipasabot sa Biblia. Sige. 34:31 Brasisar sa Ezekiel. Nagtugan ka na nga kanang karniro nga gitugan diha, dili na karniro nga upat ang tiil, mga mahal namo nga mga kaigsunan niya. Matod pas 34:31 sa Ezekiel, inyong patalingugan, ug kamo nga akong mga karniro. Ang mga karniro sa akong sibsibyanan, di gihubad. Mga tao man. Unsa de ka ng karniro? Ang inyong Diyos, na ingon, sige niong Yuba. Ang karniro nga buot gipasabot Sa Biblia? mga kaigsunan sa Biblia, dili ka na karniro upat ang tiil. Kundili, mga tao di ay, ang buot gipasabot niya ng maong karniro, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Karon, yan na ta. Dili literal ang karniro, pastor. Kundili ang karnero nga gipasabot, dili literal, gaupat at tiil, kundili ang karnero nga gisgot sa Biblia. Kay sambingay lagi ang Biblia, mga tao ang bot pasabot ni anak. Pero ni ata, Brad Sam, si Kristo ba? Nakalain na ba? Ha? O karnero, nga ang maong karnero, Mga mga tao. nga mao ang mga tao. Mabasa ba sa Biblia nga si Kristo nakalain na ba og mga karnero? O kinsa usab kini mga karnero? Kay ang gipasabot sa Biblia nga gibasa ni Brad Samuel, mga tao man. Nakalain na ba si Kristo og karnero? Basahon ko ang Biblia, pastor, aron nga matagbaw gid mo. Dili kami may mutubag, ang Biblia may mutubag. Basahon ko ang Juan kapitulo 10 o ang iyahang versikulo 14, kama 27, nag-ingon. Mato pa ni Kristo ha, ako mao ang maayo magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako, o ang mga ako nakaila kanako. Ha? Siya daw mao ang magbalantay sa karnero. Ang iya daw mga karnero nakaila daw ni Kristo. Ha? O ang Kristo po nakailapod sa iya mga karnero. Karon, ikadugang nato og Biblia, Brad Sam. Kay si Kristo nakapili ba siya mga karnero? Basahon ko, Brad Sam, ang 27 nag-ingon. Kay nakaila man daw kuno ang mga karnero ni Kristo. Unya si Kristo po nakaila sa iya mga karnero. Sa 27 nag-ingon. Ang ako mga karnero matod pa ni Kristo nagapatalingog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Kung mao si Kristo nakapili ng mga karnero nga ang kadto mga karnero si Kristo nakaila siyang karnero og ang mga karnero nakaila pod ni Kristo unya ang mga karnero nagsunod ni Kristo. Nagpatalinghog sila sa atong Ginoong Jesucristo. Karon nakapili na si Kristo ka, nagsunod God. Pero dili ni mga kaniruha karon ang mga pastor, mga relihiyon, mga budagin, Pentecostal, Miracle Crusade, Baptist, unsa pa nga nagklase sa relihiyon sa Badista, budagin, Saksinubang, Katoliko, uban pa, dili kamuoy. Mga tinunaan ka na sa atong Ginoong Kristo kay ang Biblia, nabahin sa tutulo.
Dunay nahitabo na. Dunay wa pa may tabo ka nang gitawag og past tense, present ug future. Mabasa ka na sa Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 8. Ha? Karon. Kini namang tuo, Brad Sam, kay matud panako di man literal nga tuong kamot ug walang kamot. Unsa Bible pasabot ining tuo, Brad Sam? May tingali mong basahon ang Biblia, Ecclesiastes Kapitulo 10, versikulo 2, naabanis mga pastor karon ug kanang gitawag og mga Katolik betipender nga mga rason, dili taon mo makadungog na oy. Dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM, di mo makakita nga gipasabot kini diha sa mga nagkalain nga mga kasimbahanan, dinhi lamang kana ninyo madungog sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga ni ang Espiritu Santo, Divine Master Tomas iyo Senior nga may magtudlo kung unsa ang pagsabot sa Biblia. Pasabrat Sam unsa ning tuo, Brad Sam, literal ba ni nga kamot? Cesar, nga ang unsa nang gibuot gipasabot ni anang tuo nga ana lainon ang mga karnero unya ang wala maunang mga kanding. Ha? Ang tuo nga diin mo ilainan sa mga karnero nga mao tong mga tao kay Gipili lugar ni Kristo. Kay atong gisusi nga ang karnero tao mo na nga gipili ni Kristo ug nagsunod ni Kristo. Unsa buot ipasabot ng tuo nga naa diha gilay niya, niya sa Ecclesiastes sayang kapitulo 10 versikulo 2 inyong patalingugan gingon. Ang kasing-kasing sa tao nga manggialamon anaa sa iyang tuo nga kamot. Apan ang kasing-kasing sa usa ka buang-buang anaa sa iyang wala. Busa ka to di aing tuo nga naa diha nahimutang ang iyang gilain nga mga karnero nga mga tao kana sa kahimtang matud pa kana di aing tuo nga naa diha gilain Mautong manggialamon nga mga karnero. Nga mga karnero. Oh. Katong gingong kanding Mautong mga buang-buang buang-buang sa nakasulat sa Biblia. Oh, pagka wala ka mutuon ni Kristo katno sa iyang kapanahunan, tawgong kag kanding. Pero kadtong mga apostol nga mituo sa ato Ginoong Kristo, boto ang mga karnero nga nagsunod ni Kristo ug si Kristo nakaila sa mga karnero, motong iya mga tinunan. Mga pastor taon oy, maluoy taon mos mga tao. Ha? Impirnuhon ninyo ang mga tao, ano yung pagsabot sa Biblia. Kamo po mga tao ay magtutuan ninyo mga pastor, panggawas mo diha. Pangita mo sa kamaturan nga nagsugilon, matuod sa Biblia. Kami wa may mga sweldo dere bisag 5 centavos. Kami pa'y mobayad sa radio station para lang mapadayag kining kamatuoran ngadto sa mga katawhan. Karon ato nang sabot batsam nga kanang tuod ay dili na literal. Ang tuo mo tong mga mangyalamon mo tong mga alagad ni Kristo, mga apostol, o katong naa sa wala, mao tong mga buang-buang nga wa mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Munibot pasabot sa Biblia, kaya ang Biblia sambingay, mga pastor, in taon. Katolik petipinder, hasa naman mo. Padala na mo og reaksyon. Usa ka na diyang 25 sa Mateo, Cesar, versikulo 31-34. Oh. Natuma na Cesar. Na, mo na hustong tubag. Tapos, nga atong inyong paabuto na, mga hinigugma na mong mga kaygalaan o mga kaitsunan. Pero ni ay ilang katarungan, Batsam. Mingon sila nga, dili mi mo to, kay wala mi makakita nga si Kristo naglingkod sa trono. Binaunsa man taon mo, oy, ganong mangita man mo. Ha? Kamu ba'y kadrisan, anak? Dili in taon, unya mingon pa sila, dili mi mo tuo, kay wala mi makakita nga naglain si Kristo mga karnero o kanding. Oy. Di lagi mo maong kandinga lagi? Dili lagi mo maong mga karnerohan lagi? Ha? Niya ang tubag. Kay mingon na gud mo nga, wa mami kakita nga si Kristo nalingkod sa trono. Wa mami kakita nga si Kristo namili na kanding o karnero. Na ang Biblia nagtugan ang mituo ni Kristo mao to manggialamon nga naas tuo. Ang katong wala mao tong wa mo tuo ni Kristo kay gitawag to mga karnero mga buang-buang. Gitawag sila kanding. Dili kay pabuto niyo na nga kami na ang piliun ni Kristo kay nga mong simbahan mao ni ang tagaan ni Kristo diha sa pagsunod sa gingharian sa Diyos. Pag-sure mo ay,
Sa inyo lang sinabtang galidaan, wala na, paltos na. Karon Brad Sam. Dato na nakita na ang mituo ni Kristo mao kadtong naa gitawag og mga karnero o katong wala mituo ni Kristo gitawag sila kanding. Ha? Karon aton tubagon Brad Sam kay matud pa nila di mi matuo kay wa mi makakita nga si Kristo naglingkod sa trono. Sama ninyo pagkakita nga tuwa sa langit? Nya kamo ni sa kalibutan? Paglaro mo Nya mga matay mo, makakita mo nga wa naman mo mata, gidlugit naman ang mata sa mga uwan. Klaro galing man ninyong katarungan. Ha? Nga ang tubag. Dito sa langit sumalas pinadayag 12 bersikulo 7 ug 9. Nag-away si Miguel ug ang yawa, unya nganong mitoo man ta. Basa ra ko Brad Sam, ang pinadayag 12 bersikulo 7 ug 9 nga nag-away si Miguel ug ang yawa, unya wa man ta makakita na ana nga nag-away si Miguel ug ang yawa, unya nganong mitoo man ta be. Ha? Ato ngali nagi padayag diha sa mga pagtulunan nato diha sa ato mga membro diha sa simbahan ninyo. Be, basa Brad Sam nga naabay panag-away ni Miguel ug ang yawa. Nya nganong mituo man pud ang mga tao ani. Kamong mga pastor nga tuo man mo ana nga wa man mo makakita nga nag-away si Miguel ug ang yawa. Sige. Na ba nga nag-away gyud? Ani Abre Cesar, basahon ta ning gingon mo nga sitas no? Sa Pinadayag 12 Pinadayag 7-9. kapitulo 12 niya bersikulo 7-9. hantod sa bersikulo Oh, sige kay 5 minutes na lang. Siti gingon. Unya nahibattabo ang gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat apan gilupig sila ug wala nay dapit pa alang kanila didto sa langit. O gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, nga ginganlan Yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta, ug ang iyang mga manlunda gitambog uban kaniya. Matud pa sa atong natagad basisar mo na ang kasaysayan Sa nga yawa Yawa og ni Miguel. Unya nga bito mamo mga pastor, wa mamo kakita na. Ha? Karon, sumala sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto 8, gipatay ni Cain si Abel. Unya nga bito mamo mga pastor, wa mamo makakita na. Ha? Sa Henesis kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 4 nga ang kalibutan giingon din gipalunupan sa panahon ni Moses nganong mituoman mo wa mo kakita sa samang pagkagimaw gapon nga maingon mo nga wa man mi makakita god nga si Kristo ta na sa langit nga naglain sa karnero ug kanding wa man god mi makakita nga si Kristo naglingkod sa tuo sa trono sa Dios. Hindi na mistil nga makita, makakita pa mo ana. Kay kaning mga sampol gali nga akong gipadayag da ninyo nga si Cain gipatay niya sa Abel, ngano mituo man mo. Unya ang lunok ngano mituo man ta. Ha? Sama sa pagsunog sa Sodoma o Gomora, sumala sa Judas kapitulo 1 bersikulo 7, ngano mituo man ta. Ngawa man gyud mo makakita. Sa samang pagkaagi gapon di na mistil. Nga maingon mo nga di may mutuo ana nga si Kristo naglingkod sa trono. Di mo mutuo nga basa na namo ang Biblia. Busa kanang giingon ang pag-abot sa anak sa tawo magpili sa kanding o karnero nahitabo na kanakin sa tong karnero nga gipili ni Kristo motong iyang mga tinunan nga mituo sa atong Hesus Kristo o kadtong naaswala mao tong wala matuo ni Kristo gitawag tog mga kanding nga mga buang-buang. Mo na pastor ang hubad iliboy dikdikan. Dili may sama sa ubang mga relihiyon nga naglama-lama lang sa pagpasabot sa Biblia. Ha? Busa, kung maingon sila nga mobalik si Kristo aron sa paghukom, dili na may tabo. Basa Brad Sam ang Juan kapitulo 16, katapusang sitas na ni Brad Sam. Mobalik ba si Kristo dili na Brad Sam? Pasaha Brad Sam, mubalik pa si Kristo aros paghukom dili na kay ano man di nagud makita si Kristo. Unya kinsa ang gitugyanan sa paghukom Brad Sam?
mao ang Espiritu Santo sumala sa Juan 16 bersikulo 7 ug 10. Pasabot sab. So ang Disday City sa kuan mga mahal namo nga mga igsunan mo ni ang malig-on nga prueba nga dili na gyud makita ang Kristo. Mga mahal namo nga mga igsunan tuod nining nga matud pa ang Espiritu Santo na mao ang muhukom niya Disday City anto sa Dies ngani suginlan ko kamo sa tinuod ingon si Kristo nga mayo alang kaninyo nga mopahawa ko. Kay kung dili ako mopahawa ang manlalaban, dili mo ana kaninyo, apan kung mopahawa ko siya akong ipadala kaninyo. Ug inaagbot na niya Ang Espiritu Santo. niadtong manlalaban kay matulpas katusik 15 Isaias mo man ng Espiritu Santo sa katumanan. Niya inigaabot na niya atong Espiritu Santo iyang pailon ang kalibutan mahitud sa sala ug sa pagkabanarong ug sa hukom. Mahitud sa sala kay sila wala man mosalig kanako, mahitud sa pagkamatarong kay ako moadto man sa maning Kristo ug dili na kamo makakita kanako. Mahinungdan mga malnamo nga magisunan nga sa paghukom dili na muhukom ang atong Ginoong Kristo Kay gitugyan na niya. kay matulpas 12:47 so wala siya mo ani aron wala siya mo ni sa kalibutan aron ang kalibutan iyang paggahukman kundi ani sa kalibutan aron sa pagluwas sa kalibutan kay kung kinsa ang mukom sa atong nasusi atong Espiritu Santo nga mohinungdan nga mopahawa ang atong Ginoong Hesukristo. Kay sa Mateo 23 bersikulo 39 matud pa ni Kristo, kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang mag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Og sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 22 nga kamo mangandoy sa usa sa pagtan-aw sa usa sa anak sa tao apan dili kamo makakita nini. Busa katon naglaom nga mobalik si Kristo. Mulingkod sa trono sa Dios humana na nitabo. Kay ang Biblia na ay gipakita past tense, future o kanang gitawag og actual. Kana ba gitawag og akto nga nitabo na. Present. Present. Mo kana iliboy digdikan nga manghinaot kami nga imong nasabtan ang maong mga sitas nga among ipadayag. Pwede mo magpadala og pangutana ang numero 0955-1138-128. Akong usbon 0955-1138-128. Padala mo. Ug nami nga nasayo pa mi sa among mga sitas nga hatag da kaninyo. Kini ang inyong alagad sa kanginan ug ako day pasalamat ang atong magtutulo. Brad Samuel, salamat master sa panalangin ni magatag. Kini inyong alagad kanginan Brother Cesar Patio uban sa kong kauban. Ug kinusab si Brother Samuel Montimoyor moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo nag-uban gyapon kita sa samang takna og oras o mayong hapon kanatong tanan.